Mandawi City LGU adunay patuman nga mga lakang aron nga masolusyonan ang pagbaha sa Giso Elementary School. Reports Cristel Joy Filerca. Live report. Niadtong nilabay nga semana nakasinati og pagbaha ang Mayor A.S. Fortuna Memorial Elementary School o mas nailhan nga Gizo Elementary School sa Mandawi City. Gani pipila ka mga tinun-an ang natanggong sa mong higayuna o gikinahanglan na ang pag-rescue kanila. Subay niini, ginspeksyon ni Mayor Tadeo Junque Uwano ang mong tunghaan kagahapong adlaw ug gipahibaw sa mayor ang mga pasiunang lakang aron nga masolusyonan ang maong problema. Una niini mao ang pagdredging sa Tipolo Creek nga nahimutang kilid lang sa naasong eskwelahan. Nasayran nga napuno na og gabalayan ang palibot niini ug nakababag sa agianan sa tubig. Ikaduha mao ang pagbutang og water pump sulod sa eskwelahan. Hinuon gipasalig sa mayor nga ang dredging og water pump temporaryong solusyon lang samtang padayon nga gitrabaho ang drainage project sa apektadong tunghaan. Nibutyag si Uwano nga ang baha sa barangay Gizo dugay ng problema tungod kay duol man kini sa Tipolo Creek. Tupad naman gini siya sa Tipolo Creek. Ang creek, kung heavily silted naman kayo, kamay na lang yung diferensya sa asa tagaron. So kung gawa sa tubig din high tide gamay, backflow lagi hapon. So naging mga areas dito na atong ganang bukagon na para makaagi ang flow sa tubig. Para sa atong mga katropa nga gustong paligunon ang immune system, malikayan ng ubo, hilan at labad sa ulo ug di makahilab sa tiyan, ang Santhone Vitamin C, the Alkaline Vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa kay usang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Crystal Joy Filerca, XFM News. XFM report. Santhone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.